Ano sa kita ni atong simana nga lumaton nga mao ang pagpugi, pagmuon o pagpakisayon mahitungod sa atong pagtulunan sa simbahan Katoliko ang pagtulunan nga iya sa Dios. Apan sa dili pa, manayo na kita og at panatahuran sa ato ang higumana labi na diri muna sa tanan sa ato ang Diocese sa Pagadian, sa atong Obispo Monsignor Ronald Bongtulunas, sa ato ang Mula Parulfo, sa Fatima, Reverend Father Vince Romanos, o sa ato ang spiritual director, Reverend Father Rene Herrera na sa San Pedro nga parokya. O kanatong tanan nga dinhi sa Abuna, sa kadumalahan sa ato ang market superintendent or supervisor, sa tanan nga mga frontliners, sa tanan nga namalipya, namalip, dinhi sa Abuna, sa kapasapa, mayong hapon kanatong tanan. Mga kaigsunan, ang atong tema nga giandam karon mao kining pamilya. Atong tun-an, atong tan-awon, atong ihulagwan kung ang atong pamilya nga dili matud pa sa ato ang gobyerno nga definisyon sa pamilya mao that the family is the smallest unit of society. Nga ang pamilya kuno mao ang pinakagamay nga katilingban diha sa komunidad. Sa atong simbahan, i-define kini nga the basic ecclesial community is the family. Ang pamilya nga diin mao ang pinakagamay nga katilingban sa Dios. So mahimo lang ni siya mga igsoon nga matawag og pamilya atong tanawon ang iyang legalities o ani. Mga igsoon, mahimo nato nga matawag ang usa ka banay nga pamilya kung kini legal. Legal nga panagtipon sa unsang kaagi mao kining kasal, ikasal. So kung dili gani kasado, kana dili na siya matawag nato og pamilya. Kaya ang pamilya defined from the word nga legal, nga kanang kayusahan. So kanang dili kami kasado, gitawag na nato sa atong kahimtang karon o live-in. Live-in. Sumala atong tanawon ang iyahang legalidad. Kanus aman nagsugod ang pamilya sa pagkaanaa sa pamilya. Mauni ang kahisahan, ang pamilya, ang nature sa pamilya, mao ang kahisahan sa bana o asawa, sa babae o sa lalaki. Diin ang ilahang kahisahan tungod kay gihiusa sila sa sakramento sa matrimonyo. Yun ay sacrament of marriage. No? Wala mga igsuon ang legalities ko sa pamilya. So, katong dili kasado,
Dayon, mamimiyo siya, kunya, kanang maghiusa sila dayon, magkabatong sila o anak, tungod kay in sila, ang apelido sa amahan, dili madala. Kuna sa ato ang pamilikod. So, ang magkadala sa apelido kung dili mo kasado, mao ang apelido sa inahan. May madala sa bata. Yaman na karon nga diha sa ako ang simbahan panahigsuon nga dunay mangayo og sakramento. Sakramento sa bunyag alang sa ilang mga anak. Unya, daghan karon ang nahitabo nga dunay mga gitawag nato og single mother, single parent. Ngano na? Tungod kay wala ka kapaabot ni anang gasa sa Ginoo nga diin kanang premarital sex nga dili pa unta mapahitabo hangtod nga dili igasa sa Dios ang grasya nga diin mahiusa ang babae o lalaki. Mao na gitudlo sa simbahan. Bawal pa ang itutlo sa simbahan, bawal pa ang premarital sex hangtod nga wala pa makasal ang magtihayon. Gani sa karaan nga panahon, mga igsoon, doon na tayo mga pamahiin ani, labi na sa mga edad-edaran na. Nga daghanag kasinatian mahitungod sa kamilyoon. Daghanang mga gigili ginapatuan panahon sa kasal. Daghana nga mga kanang patuo-tuo nga nasudpod diha sa maong pagtulungan apan dili ta mo focus diha na punto. Ang atong tan-awon unsay gitudlo sa simbahan mahitungod ni anang sakramento sa kamilyoon. Tungod kay ang sakramento sa kamilyoon usapan ka walaan nga panag-iusa sa babae o sa lalaki. Diin dili pa balikon ko nga ang premarital sex niya ng panahuna dili pa mahimo o wala pa gitubo tungod kay ang mga buhat ni ana usaman ka mortal sin. Sala nga mortal. Pero kung atong kanahon ganyan to ang gitudlo sa atong mga ginikanan nga ang magninyo, kinahanglan tanawon ngayon ng bulan nga dako. Iato lang ganyan sa takdol. Sa Chinese food nga pagtulunan nga nagkopya-kopya po ka nga ito nung ginatong utso, kanang naay utso. Dako nga bulan, mo na gisugdan ganyan to isa magpakasal. Pero karon lahi na, paabuton nga mudako ang tiyan, isa na magpakasal. Dili na ang bulan, kung dili ang gisugdan, ang gidakon sa tiyan. Inidako sa tiyan, bahala pa ang gamay ang bulan. Nga naman, kaya napalaka na ta, kung bahin si Dudong kung asa paingon. Mauna nga, ang kinaiya sa kamilyoon, ang gugma sa lalaki o sa babae, wala mahulog sa pinubos. Karon, daghan na ninyo nga napugos. Nga naman, kaya diha sa batanon pa sila, di una-una man.
Daghan karon mga batanon, babae o lalaki, wala na'y kahadlok, wala na'y paghinumdum sa unsay pagtulunan sa gitudlo sa atong simbahan ug asang gapita kita mulugar ang nga dili kita makasala whereas atong ma-exercise ang atong rights nga pwede kang mahigugma lamang aduna untay ilhon nga limitasyon diha sa balaod sa Dios. No? Mao na tungod kay ang kaminyoon usahay natihugman ni anang dili kabubuton kay kabubuton ni nanon ni Papa. Kaya wala pang binaig nga pinuti ni Papa sinulong ning sibat na. Ha? Mao na usahay o dili urgaon ka pakikon kang kapsula di ba bulurog imuhan tuod anak. Para na matubo sinulong nga kung ako gugma ni Inday mangasawa na lang sa akong panahon karon. O ang mahitabo, mao'y hinungdan o mao'y hinungdanan nga diha ang problema na hiusa diha sa pamilya. O ang problema sa pamilya mingkatay ngadto sa katilingban. Kung atong tanawon ang problema sa katilingban na ikan sa pamilya. Una, ang kanunay nga panag-away sa mga magtiayon tungod kay ang ilahang pagkaminyo napugos sa pagpakasal tungod kay dili niya kabubuton na magpakasal. Wala siya kulang siya gugma ang pagtungod kay naamay gagukod kaniya ang pinuti ni tatay hinungdan si Dudo nagpakasal naman. No? O ang resulta na sa pamilya o diha sa katilingban. Unsa man ang nahitabo. Daghan kaayo nga ang atong mga anak, ang atong mga ginikanan, wala kaayoy atiman sa mga kabataan. Kulang ang ilahang gugma sa ilang mga anak. Sa laktod, kulang ang ilang pagpahinga sa ilang mga anak. Usahay gani, isan sa atong kapanahonan. Daghan kayo karong mga amahan, daghan karon nga mga inahan, nga mubiya sa panimalay sa panahon nga oras nga ang mga anak unta tingkauna ang ilang mama o papa wala diha. Dili sila maatiman sa insakto nga pag-aaruga. Ang insakto nga pag-aaruga sa mga kabataan muhunga ngadto sa maayo nga tao diha sa katilingban. Pero ang nahitabo tungod kay dili kayo hugot ang gugma ni Papa o ni Mama usa nagkadaiya sila og lakaw og asa paingon. Maunay nakahatag og dakong problema. Tungod kay wala makita sa bata nga si Mama
tukhan-tukhan. Nga naman, tungod kay ang mga ginikanan kulang lagi sa pagtanaw sa ilang mga pagsubaybay sa ilang mga anak. Kanya ang ato dayong pasalimlan, ingon ani naman kuning atong katilingban kay bago naman kuntang henerasyon. Inoon na, hindi ka kalikayan. Apan, wala na nagpasabot nga ang atong katungdanan, labi na, mga igsoon, mga ginikanan, nga nagayong sakramento, panahon sa kasal. Dili ba ang simbahan nag-inuman sa diyang naghimo kamo sa inyong panagsaan? Ngadto sa Dios sinaksihan sa pari, miingon kamo. Dahil sa dihang nangutana ang ministro sa simbahan, miingon, kumanon ba ninyo ang pag-atiman sa inyong mga kabataan sa pagtudlo sa kinabuhing Kristohanon aron ang mga kabataan magpuyo na maayo niya sa katilingban o sa umaagong na mga adlaw mamahimong lumulupyo sa langit. Oo, ang napuntuan. Oo, among tumawon. Pero kung atong tanahon, unsay epekto sa atong dako nga oo. Ang atong nahitabo sa atong katilingban, maoy moprueba kung natinuod pa kita diha sa atong pagsanod. Kay, dagahan baya kayo. Before baya nato, gawaton ang sakramento sa kaminyoon. Muna pa baya inakong seminar. Seminarong para bata. Naapay seminar sa pagkok, naapay seminar sa simbahan. Isa po sa inyong religiyon, maupit na requirement. Aron nga pinaagi sa parental guidance sa atong mga dinikanan, iwa sa nagtubo nato nga mga kabataan maihatag sa Diyos kanato kay kanang mga bataan ihatag o gitugyan sa Diyos kanato aron atong alimahan. Maunay tahas dihas pamilya. Ug ang ayan akong hinumduman, ug akong ibalik handuraw mga igsoon, labi na ni atong amangan ug inahan, nga kining pag-atiman sa kabataan, kining pagpuyo diha sa kapamilya, usa ka na katawag sa Dios, bukasyon. Usa na siya ka, bukasyon. Meaning, tawag sa Dios, tungod kay tawag, dako na siya nga misyon. Maadisir pa, mugawas ang pagsanyang sa maayong balita, wisito nga ang atong pamilya, ang atong mga kabataan, ato po na gitudloan. Mga ginikanan, kumusta ang atong pagkaamahan? Naata karon kung nakapaminaw ka karon, kumusta kayo kung naata din naturalmente, wala gyud pa dito sa atong panimalay. So mamumusta ta karon, kumusta ang atong pamilya nga gibyaan? Inig-uli nato nga ba sila'y makaon? Pagdiya nato ang atong mga anak na abay gikaon?
sustansyado. Wala nagmin nga pagkano na itong nindot na mga karne o sa pa. Kundili, kanang pagkaon na sustansyado, unya, hindi mahatag ngadto sa atong mga kabataan. Mamana ang atong basic responsibility, isip pamilya, isip ginikanan, isip inahan, isip amahan. So atong tanawon pa na igsuon, tungod kay ang problema nga nahitabo sa atong katilingban karon, nagsugod man gud diha sa atong mga panimalay. Unya naa sa balaang kasulatan, Deuteronomio. Sa Exodo 20, versikulo 5, ngadto sa 6. Nga ang tao nga magpinarong niya sa Ginoo, magmasinungpanon sa Ginoo, ang iyahang mga kabataan, gikan sa unang kaliwatan ngadto sa hinibong kaliwatan, panalanginan sa Dios. So unang-una, isip ginikanan kita, atong puyan ang pagkamatarong atubangan diha sa Ginoo, aron nga isip ginikanan, dili ta maglisod pagpanudlo sa atong mga anak. Kay hangtod nga dili ta makapuyo o dili ta makapakita o maayong panag-ingnan sa atong mga kabataan, wala usab sila'y makita nga sulundon. Wala sila ikapasikarbo nga ang ilang amahan, ang ilang inahan, mao kini mao kana, ilang ikasulti-sulti, ngadtos ilang mga amigo, wala sila ikapakita ana. Kanya, nature na sa mga kabataan nga magpulong kabildo gayon ka na sila sa ilang mga kaduwa-duwa. Kanya, kung wala sila ikasulti-sulti, motorot diha sa ilang kasing-kasing mo galamhan, nga di ay ang ilang mga papang mama nagpabaya diha kanila, o kini kay nagpabaya diha kanila, mangita silang mga luna, kung diin asa sila malingaw. Hinungdan nga ang ato karon nga kahimtang sa atong katilingban, na puno ang atong mga internetan, mga piso nitan. Napuno sa mga kabataan nga nag-internet, kay aron malingaw. Problema nga dako diha sa atong katilingban, tungod kay ang mga kabataan karon gumikan nga ng daghang mga internet nga may problema nga naguna karon sa atong katilingban, particularly sa atong mga ginikanan, mao kanang daghan nga mga duwa-duwa nga diangay nga hangtod moabot sa punto nga bata pa ang mga kabataan, size anyos pa, city anyos pa, ilabihan na mamalikas. Ekspresyon na kayo nila kanang word nga yawa. No? Sanay na kayo sila anak. Sumula mga igsoon, ato ning gituki dinhi, tungod kay usama ni sa mga pagtulunan sa simbahan. Dili lamang sa pagtudlo isip pamilya, kundi aron usab sa pagpahibalo sa mga magtutuo, labi na diha sa atong katilingban, sa atong kahimtang ning atong panahon karon. Ano man na, ngano atong maningituki, kaya ang atong gobyerno, ang atong dagko nga mga dagkong institusyon sa kalibutan, nagsukod na o dugay na hidusok kining divorce. Kaya alam nila, basin kini, maoy makasulbad sa problema. Oy. Ha? Tungod kay ang kanunay nga panag-aw
nahitabo. Humok patas lupot. Nga naman, dili man ato kultura parehas Amerika. Ang Pilipino lahi o kultura. Labi na, kung makadungog ka, ang atong kapikas dunay gika-taste na kalampad naman. Na gika kuyog-kuyog, kalampad naman na. Unsa na ka ha, kung yun na lain nga pamilya. Unya ang nahitabo, ang apektado ani, ang atong mga anak. Ang pangutana kung mahitabo na, asa man mukampi ang mga anak ni mama, ni papa. Kung ato ni papa, unsay kasiguruan sa ilang kaugmaon. Kung ato ni mama, mao gihapon ang pangutana. Yun na bagoy kalinaw, kung iduso ng divorce, gihapon. Kaya ang kalinaw, mga igsoon, makaplagan lamang nato diha sa pagpuyo sa kinabuhi diha ni Kristo. Mulay klaro, kung magpuyo kita diha sa kinabuhi, ana diha ni Kristo, ana ang kalinaw sa pamilya. Uban ang atong pagkamainampuon, isip inahan ug amahan. Nga nag-ingon diha, the families that prays together, stays together. Wala mga igsoon, dugang pa karon. Usa ka na kong isyo nga nitayog sa Pilipinas o bisan pa sa kalibutang Kristohanon, particular diha sa atuang Katoliko nga simbahan. Nga niadtong miaging gabi kung nagtan-aw mga balita, usa dito gibalita nga kuno. Kunya ako ngayon, personally, atubang o kanang pagsukna nga naman nga naingon ana na amang kasimbahan. Kung sa maling isyo ha, matod pa nga pwede na kuno kay mo idiingon sa Santo Papa sumala sa source sa balita nga diingon nga pwede na kuno ang same 6 minutes. Hoy, sumpat ko. Nag-ingon daw ang Santo Papa, mga igsoon, ato ning klaro o ning isyuha. Ang pulong, mamatikdi o tuni pag-ayo o kinumdumi pag-ayo. Ang pulong na bilitok sa Santo Papa, niyadong iyang pag-inguni ning pulong na convivencia civil. That is a Latin word, convivencia civil. Nga ang kahulugan, co-existence. Ang ihubad sa mga naghubad sa balita nga ang pulong convivencia civil is a civil union. Iba na ako'y kahulugan. Kaya ang kahulugan sa pulong convivencia civil is co-existence. Unsa may buot ipasabot sa co-existence nga ang mga homosexual usa-usab ka nga ay luna diha sa kinabuhi nining kalibutana naa sila'y luna. Pero ang ilang luna sa pagkinabuhi wala magpasabot nga nagtubot ang Santo Papa nga pwede na silang kaslong ginawa ipasabot. Ay, kaya ato ang mga naasa kuwan, kaning mga homosexual, hilabihan ang ilang ripaya. Oy, karoon ka ni mga igsoon. Nga, ang ipasabot ana nga kita isip Katoliko, isip tao, atong trataron
Mangayo ka og legality. Ina na mao. Iya naman sa kabubuton sa Dios. Ang Dios na may pagihagit anak. Mao na'y wala masabi. Mga igsoon. Labi na itong mga Katoliko nga dahil paminaw at itong mga daing relihiyon. Nga mo atake si Pana. Naunsa naman ang Katoliko, naunsa naman nagtayo. Pero wala man tamuhunong diha. Nagsusi man ta within 5 minutes. Human sa manita, atong nakonfirma nga dili tinuod. Pero ang mga media nga nagpapor ana nga isyo, mao'y ni pakatay ana. Usa man ka immoral. Kumingan ganita nga atong tugukan ang same-sex marriage, that is immorality. Dili na normal, dili na natural, sumala sa gitudlo sa balaang kasulatan. Nga naman, niya sa Levitico. Tawag sa kasatuan, duhay mata. Niya sa Levitico 18:22. O sa may giingon sa balaang kasulatan mga igsoon. Ari ka manukan sa balaang kasulatan? Nag-ingon diri mga igsoon. Ayaw usab pagkighilawasa sa imong isip kalalaki. Dahil kautan kini kaayo. Naas Biblia ha? Matod pas balaan kasulatan, Levitico Kapitulo 18, versikulo 22. Dili agay o gautan kaayo ang usa ka lalaki nga makighilawa sa iyang isig ka lalaki. Dahil pa yung teksto niya sa Levitico 20, versikulo 13. Kung ang usa ka lalaki makighilawa sa iyang isig ka lalaki, silang duha nakahimo og butang nga sa lawayon kaayo, busa patyon sila. Sila na ang sadaan sa ilang kamatayon. Nanaang ginas Biblia nga huyon ita ang same-sex marriage. Oy, perting layo Wala mga igsoon nga naghisgot ang pamilya unya kay ang normal. Dili ta mo adapt tanan anang new normal. Kay dili tanang new normal makaayaw. Ayaw mo sundo ani new normal kani particular ani same-sex marriage. Lalaki sa lalaki, babae sa babae. Kung sama, dili na diskriminasyon. Ako lang iklaro, ang punong diskriminasyon, kitagaan tagkatumon, homosexual, tagaan tagkatumon, pagtuyo, pagkinabuhi. But, in other words, kung ba ilagani, ihas pagtulunan sa Ginoo, dili na lang itubol sa Diyos. Wala na. Ang simbahan na ay katumon sa pagtudlo. Nga naman, kay naa sa balaang kasulatan, Episo Kapitulo 3, versikulo 10, pinaagi sa iglesia, masayran karon sa tanang kapanguluan sa langit o sa iyong ang tinago nga laraw sa Diyos. So, ang iglesia ang maoy magbuot o maoy mahimong magtutudlo sa katauhan kung unsay moral o unsay immoral. Para mga igsoon. No? Klarohon ka na, ayaw mo paglipay-lipay diya ka na ay
6 minutes. Ha? Tinuod. Mugna na sa mga nagyusok ani nga mga balaod, nga mga double blade. Oh. Ato ning giklaro kay di biya nilalim nga isyo. Unya pahiran ang simbahan Katoliko nga kung walay makapanghimaton sa pagsulti sa kamatuoran kung unsay Ginoo, ang mahitabo niini mahimong malimbungan ang katawhan. Sa sayop nga mga impormasyon nga ilang nasagap diha sa katilingban sa atong panahon karon. Para mga igsoon. So, ato na siyang gihiskutan tungod kay dako kay ni siyang epekto diha sa atong katilingban. Labi na diha sa pamilya. Mangutana di ay ta. Sa ilahang side, kung kita mangutana niini nila, ayaw kong ingna nga diha sa ilang pagkinabuhi, wala sila kay mano kung sa ilang tinuod nga gender. Ha? Ikan sa ilahang pagtubo. Usahay manggol. Ang problema ani mga igsoon na ang gudpod sa mga mama ug bata. Kaya ang mga bata nga nagtubo pa, inaitudloan sa maayo o insakto. Ang mga batang lalaki, suotan ng sanina na bayi-bayi. Hinagda ko nga, natakdan. Dumagan pa sa katilingpan, namatod pa sa pagtuon, diha sa environmental factors. Bahil yan ang pagtakor, ilang COVID may mutakor. Kaling pagka-homosexual, yun ay 25% environmental factors nga diin ang usa ka binuhat nga usa ka normal mahimong mausab. No? So sana kanang ato ang pag dias gamay pa ang atong mga anak padunggo na to kay bayo siguro ni anak na ako kanila. Dili na ko tudloan og insakto unsa iyang tinuod nga gender. Kanya, ini po na to ang naaaning mga kahintana, wala po sila mudawat sa kamatuoran. Sa laptop na pagkasulti, feeling na nila nga sila, dili ni mo ilahang kanang kinaiya. Wala mao. Wala man ka. Uhain panghuna-huna sa Ginoo sa pagtanaw kung say ako ang pagka-tao. Wala man kahikawi diha. Di ba kabingon na blind yung ko. Huwag yung kumasayog ngayon ani ang atong ganong ngayon ani ko no. Buk-buk mara. Di yun na madawat nga rason. No? Wala mga igsoon. Bato-bato sa langit. Ang matamaan, wag lang po magalit. Dahil ang sinasabi namin dito ay katotohanan at pawang ng totohanan lamang. Wala mga igsoon na kinagalog man talini, pero wala na ako sa batong relihiyon na kailangan naman ng mga lideri magkinagalog ko. Pero ato lang ipadayan unsay punto diha sa atong mga pagtulungan. Nga anayan nato, tanawon, atong pamalandungan, ingon nga kita, katauhan sa Dios. O wala nagbaton, di anang kinaiya sa mga Diyos. Ha? Nagsimba ngayon kita sa tinuod nga Diyos. Kay matod sa balaan kasulatan, ang nagsimba sa tinuod nga Diyos, wala magupot yan ang kinaiya sa pagkamahilawason. Usahay man ko, kaya dili man ko ta gustong muburo, mo nang muipon na lang tagparihan akong kalidad. Dili man ta gustong na ay responsibilidad, muipon na lang tagparihan akong kalidad. Nya ato mapagawas ang
ulan, ada. Ano mga igso? Igsoon. Dakong taong atang-awunon dihas atong katilingban. Mga igsoon, kini atong gipapit. Ay, pastor, may ako. Kini atong gipadayan aron sa makausapa hinaon unta nga kadtong atong mga kaigsuonan nga mga binunyagang Katoliko masayod unsa ang moral o unsay immoral, unsa ang sala o unsa ang mataro. Mga igsoon, diharaputaman sa akong pagpaambit, daghang salamat o mayong hapon kanatong tanan. Oke, dengan selamat dan amigos Glenn, motor pagpadayan niya sa tuang pagturunan sa simbahan, ay kumul ka ng same-sex marriage, no?